Ato karon nga pagpadayon sa pagpamalandong ug pagkat-on sa pulong sa Dios atong nadungog karon aron himuon nato nga pagkaon sa ato ang kalag kay atong kalag espiritu man na di man na makita no so manang gakinahanglan po sa pagkaon mamita natong Ginoong Hesus ang akong pulong espiritu ug mao ang matuod nga kalanon nga naghatag og kinabuhi. Nga sa ato pa ang ato dayng kalagpod ato ang nga pakanon pareho bas atong lawas ba mga igsoon ngano mang pakanon nato atong lawas ang tumong aron mahimsog ta dili mo kaon aron mabuhi wrong kay ang pagkaon nato dili na mo'y makapabuhi sa ato ang lawas. Kanang yung kaon mo anong pagkauna kay aron doon na nutrients ang inyong billions of living cells kay mo ni nagbuhi ni ini. Kay kung tinuod pa ni mga igsuon, wala untay mga matay. O yun mo? Ngano may mga matay? Kay puro guta mga on. Ubang gani, di gani matagbag katulo ra mo kaon, kapulo pa man gani, ang patay man gihapon. Kaya sa tinuod-anay, dili ang pagkaon maoy nagbuhi sa atong billions of living cells. Pero kinahanglan nga mukaon ta insakto nga nutrients aron magmahimsog ang atong lawas. Kunya kung magkasakit ang atong lawas, munang magpatambal ta dili aron mabuhi. Na karon kay ang motibiso to magpatambal ta aron mabuhi wrong. Magpatambal ta aron ang atong gadaot nga lawas mahimsog. Kay kung tinuod pa nga ang tambal mao'y nagbuhi nato, wala untay mga matay. Kay puro guta ka patambal ubang gani nag boarding house na magani sa ospital. Pero patay man gihapon. Dili ba? Munang dili ta mag-atong usbon ang atuang pananaw kinabuhi mga igsuon. Kaya ang tinuod anay di ay ang gabuhi sa atong billions of living cells mga igsoon atong lawas mauday ang kalag nga gibutang sa Dios. Mobita nang ang hatag og kinabuhi sa atong lawas mao ang Dios. Muna ang atong kalag ato pong pakanon aron pug magmahimsog sa mas atong lawas. Kay kung di nato galmon ang atong kalag may son magluya puta. Ha? Oh, muna tanawa ang atong kalag ato pong unsa may pagkaon nga makapahimsog nato maunang ang tinuod nga pagkaon ang pulong sa Dios. Unya kung magdaot ang atong kalag munang ato pong tambalan. Magdaot po di atong kalag pader. Insakto. Kay ngano? Kay kanang kalag nato mismo kanatong espiritu dili magud siya makita. Pero mailhan kung gasakit ta ang atong kalag ug wa ba tungod kay ga-infleshing sa atong lawas ug ang atong lawas mauni siya nagpailan nagpada kung gasakit ba ang atong kalag ug wa ba. Kay kung ka magsakit sa ito pagkadaot, naman na root word, daot. So, unsa may pamungaan ng daot, di ba daotan? Mao na nga kung magbuhat ang mga daotan, kapasabot na, gadaot ang atong kalag. Oo. Namobitan na nga kung magbuhat ang daotan, ang mga pagpamunga po nato, kadaot po nato mga igsoon. Pananglitan ham kaning pananglitan gyud mo gun sa nindot kayo kay makasabot gyud ta ani. Kung tinuod pa nga makaayo ng panawat o kwarta panahon sa eleksyon, dili unta magdaot atong panggobyerno. Ngano day pader gadaot atong panggobyerno, wa gyud ta kakitaan ni. Bago pa lang kayo ng atong karsada, giguba karon ko ano na pod. Di gubo na pod. Di ubang mga karsada nga wag ko tawon.
Unsaon ma-improve? Nganong ingon niya kisa may mubayad ani? Kay loan man na. Gikan sa buhis. Kisang kansang buhis man. Mga taong Pilipino, apil na mo. Pero wag kita anak mga igsuon. Na, tanawan ng atong pamulitika sa Pilipinas. Namura na kuan, family business. Ha? Family affair na, pamilya na magkuan, sa tawag ani, magdominar. Congressman asawa, mayor ang bana, gobernador ang anak, to'y pag-umang kong konsihal, mo ba? Di naguta mamahin anis uban? Unsay purpose? Family domination. Pero nga nung di man ta kakita ana, kay na gikuan man ta masun, gilansisan man ta, gilimbungan man ta sa mga dayan-dayan sa mga politicians. Unsay dayan-dayan? Nindot kaayo kay dita kita na kay maay kay ni sila kay medical mission. Nindot kay ni siya kay muhatag og mga pensyon, 4-piece, uban pa unsa pa dang mga dawat og pensyon lang di na lamang manrabaho. Nahimo na noong ka mga magsalig anang mga ihatag binulan nga kabalo mo gikan binas inyong buhis. Nya wa ta kita ana, that is graft and corruption, klaro. Ngano man kay ang atong gituhuan nga insakto ang sayop man. Kay ang sayop nga sige buhat mahimo namang insakto. So di na ta kakita unsay tinuod mga igsoon. Ngunang nangandoy tagkaluwasan, sige ta og yang ngumo ampo sa Ginoo. Karong gidungog na sa Ginoo mga igsoon ato pag-ampo. Diin man diha sa atong Ginoong Hesus. Mobita nang mianhi ang atong Ginoong Hesus unsay tumong aron hawason ta sa pagkabinilanggo nato sa kaaway sa Dios. Aron nga sa paghawas nato sa bilang sa away sa Dios, maalim ta sa samad sa pagpakasala. Ngano man mga igsoon kay ang pagtulunan sa kaaway sa Dios mga igsoon ang mauman ang kinabuhi sa pagpakasala. Unsa dayon ang pagpakasala? Kanang manunggab, magmarites, mangawat, mo ba na sige pasabot? Dili, these are expressions ra na mga igsoon. Expression ra na siya. Kaya unsa man din nagipasabot anang kinabuhi sa pagpakasala? Simple kayo. Ang pagsupak sa kabubuton sa Dios. Mao man na. Sa matag higayon nga mubuhat gani tag supak sa kabubuton sa Dios. Gapasabot nga nagpakasala ta mga igsoon. Mobita na ang atong Ginoong Hesus aron nga makakinabuhi ta sa kaluwasan unsa iyang gitudlo nato sige tang gaampo ana aron di ta makasupak sa kabubuton sa Dios unsa iyang gitudlo nato sige tag-ampo ana unsa kani matuman ang imong pagbuot aron nga dili ta musupak sa iyang kabubuton kasi gitag-ampo ana pero pangutana unsa may kabubuton sa Dios mo bitanang mubalik ta sa atong Ginoong Hesus mga igsoon kay siya ang nagpaila nagpadayag nato sa kabubuton sa Dios. Mobita na maison aron paghawas ta sa mga bakak ug sayop nga pagtulunan nga iya sa kaaway sa Dios may suon gibalik ta ang gibuhat sa atong Ginoong Hesus gibalik ta sa kamatuuran. Muna ningon sa ako mao ang kamatuuran, ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi ang tanan nga mutuon nako naa sa kamatuuran mga igsoon. Sumao na nga karong Domingguha dunay gipahinumdum nato mga igsoon mo guni ang base point sa kamatuuran sa atong pagkatawo mga igsoon. Muni gipahinumdum nato rong adlaw. Okay, una arita sa unang pagbasa
nagikutlo sa basahon sa Genesis. Ya, kaning basahon na mo nitag chapter 2 na siya. Kaya ang chapter 1 sa Genesis, guys, good man, giun sa pagbuhat sa Dios ang kalibutan in 7 days. Ya, human, ang last niyang gibuhat niya, ang tawo. Ya, gibuhat niya ang tawo sa iyang larawan o kasamahan. Sa ato pa, pinaagi sa tawo, nga mong iyang picture, larawan, mapadayag ug mailhan ang dili makita nga Dios, dili in the physical form apan sa kinabuhi nga iyang paambit. Nga dinhi sa atong pagbasa ron in chapter 2, gihulagwayan tanong atong balikon ha ang first reading. Nakita sa Dios nga ang iyang gibuhat nga tawo nag-inusara. Sa ato pa wala siya'y kauban. Nganuman kaysa mga binuhat sa Dios nga mga hayop bisag unsa nga dunay kinabuhi iyang hinganlan mao na ngalan, pero nangita ang tao og pareho niya. So unsa may gitudlo ani nga ang mga living beings dahil mga ison sa kalibutan nga gitawag og mga animals dili na sila tao. Og labaw sa tanan ang tao dili animals. Na lalong kaning kamatuoran na mga igsoon nganuman kay kung tao ta dili ta animals nan kinahanglan dayang atong kinabuhi magpadayag sa pagkatao dili ang bangis nga animals. Sa ato pa kung ang atong kinaiya pareho tag animals bangis, kita ray ga-insulto o gapamubo sa atong dignidad sa atong pagkatao. Na dini nakita sa Dios, nangita ang tao og kapareho niya, wa mo siya nakitaan. Muna gitagaan siya og paris mga igsoon, kamatuoran, truth. Nagikan sa gusok sa lalaki kabahin niya, gitagaan siya og kauban. Na unsa may kauban nga gihimo sa Dios niya? Unsa man? Babayi, kay lalaki man siya. Dili man ang giparis sa lalaki. Babayi man. Giklaro gyud na kayo. Ya sa first chapter, ibuot niya babayi ug lalaki gipanalanginan, sanay kamo mao nang babayi ug lalaki aron mo sanay ang kinabuhi nga gipaambit sa Dios. Mo bitaw na ginata sa first reading, muna hinungdan nga ang laki mubiya sa iyahang ginikanan, muipon sa iyahang asawa, ang babayi. Sumunay kamatuuran, mga igsoon. Nga kining mong kamatuuran na, gibalik ni sa atong Ginoong Hesus, sa atong Ebanghelyo. Ebanghelyo, bantay mo sa atong Ebanghelyo, balik ta ha. Dunay duha ka bahin ang atong Ebanghelyo mga igsoon. Ang first part sa atong Ebanghelyo, atong balikon no, dunay parisiyo nga nangutana sa atong Ginoong Hesus kung pwede bang makabulag ang bana sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan. So in other words, kaning isyu sa divorce sa ni adto ra di ay ni. Unya kini gisulbad na ni diha ni Kristo, pinaagi siyang kamatuuran nga gitug-an. Mutong nangutana atong Ginoong Hesus nila, unsa may giingon ni Moises ninyo? Na unsay tubag nila? Niingon si Moises nga maghatag nagsulat ang bana pakibulag makabulag na. Na unsay giingon sa atong Ginoong Hesus? Gihimo ni Moises kay gahi manggubog ulo. Di mo kasabot. Oh. Munang gipasabtan sila sa kamaturan. Sa sinugdanan, gibuhat sa Dios ang tawo, babayi o lalaki. Klaro kayo na. Muna hinungdan nga nga ang lalaki, mubuya sa ginikanan, muipon sa iyang asawa. Oo, kay magkinabuhi na sila. Pero karong panahon na, subok yung pamalandungon. Nga laki, mubiya na kanis ang ginikanan, wala, patay yung asawa ka, apil yung kag-away yun, labi nagdakog sweldo ng laki. Maing buntag. Paita na. So di na sila makakinabuhi na.
But the truth is, kinahanglan nga magkinabuhi dahil sila kila. Munaningon atong Ginoong Hesus, dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Unsa man na, divorce. Na karong gibalik na pud. Pareho ba mga isun sa sala sa Sodoma o Gomora? Gibalik na pud ron, mo'y gipanghingusgan, nga gitawag og new normal. Unsa nga new normal? It's okay, it's all right, nga pwede ra mo magluon, mag same-sex marriage, parehong laki, parehong baye. That is sodomy. Kaya gitawag lagi new normal. Unsa nga new normal? Kanang new normal nga abnormal? Na karon magsige tagwali ani ron, pildi gyud ta ani sa LGBTQ rights. Tinudan na na istorya ha. But kinang we have to speak the truth. Kamatuoran nga wala gitudlos kalibutan, kamatuoran nga iya gikan sa Dios. And this is the truth. Ngo bitaw nang nindot kayo mga igsoon na tayo binisayaan ng mga minyo bitaw. Kung makasabot lang unta anak ta, di kita maglisod unta. Kung sa binisayaan ng mga minyo gani, magminyo na, kung sa tawaganay nila, kapikas. Kapikas. Unsay root word anang kapikas? Di ba pikas? Tato pa kung babae ra, pikas. Kung lalaki ra, pikas. Munang duha ka pikas, giusa, muna ang pagkaiusa sa bayag lalaki, kabugusan sa tao. Apan ang kabugusan sa tao, ang iyang kahingpitan, naa sa ang pagkahiusa sa Diyos. Kaya ang pagkabugos na sa babayag lalaki, pagkahiusa niya, timaan nga ang tao nahiusa sa iyahang Diyos. Kay ang Diyos mauman ang iyang gilarawanan. Kay ang tao mo man ang larawan sa dili makita nga magbubuhat. Na kaning pagtulon-anam nga ison, di ni masabtan sa mga tao nga mga bright o walay pagtuo og Dios. Because this is truth of faith, truth of revelation, and only faith can understand and can see on this truth, mga igsoon. Mo nang katong walay pagtuo og Dios, katong may kang murason, wag tay mahimo ninyo ana. That's why ang akong invitation is live life in faith. Aron ta makasabot nining maong revelation of the Creator God, mga igsoon. Munang akong balikon, ang pagkahiusa di ay sa babaeng lalaki, maunay timaan na kung siya makighiusa sa iyahang Diyos, naa iyang kahingpitan. Kay pariho man silang pikas. Nanong pariho lang babae, di pariho lang pikas. O parihong laki, di parihong pikas, wala mabugos. Insakto ba? Ngutong nangutana, ang mga tinunan niya, o sabay kipasabot ni mo ani. So sa gingon sa atong Ginoong Hesus, ang bana nga makigbulag sa iyang asawa, sa ato panaminyo, kaya wala maminyo, unsa may bulagon, nga wa man naminyo. Mo nagipasabot anang annulment, declaration of nullity, unvoidable marriage, bisag na ay seremonya sa kaminyoon, nanay anak, pero proven nga doon na ito yung mga reasons, kadang mga reasons to annulment mo ng declaration of annulment is walay kaminyoon nga nitabo at the beginning. So, kung sa may bulagon, ngawa may nahiusa. Pero kanang divorce, doon ay valid matrimony, valid ang kasal. Unya gibulag lang, munang nababulag kay na may nahiusa. Unya makigminyog lain, mo na makakumit na og adultery, which is a sin against infidelity and trust to God, mga isong kay sign man de aita, expression man de aita of the truth sa ato pagkahiusa sa Dios, mga igsoon. Unya, kini mga igsoon, magwali na ganitaan ni, patay na gitaan ni sa violence against women. Human rights, women's rights. Di ko dito pwedeng makigbulag na pader nga gikulatan na magngayol ko. Pero mangutana sa ko, sa pagkasal ninyo,
unsa may inyong gipanaad atubangan sa Dios o sa katawhan sa Dios. Panahon bas kasal ba? Kamong nanambok o kasal, kay may magulaman tang manambok kasal, labi nagdagag humbo. Makadungog yun ta kayo, unsa gipanaad sa babae ug lalaki. Sugod karong adlawa, sugod ron, kaya magala. Ha? Bisan unsay mahitabo, so walay pili kay unsa, bisan unsa man. Maayo o dautan, o mao man na. Kasakit o kapitos sa tumoy anak, kamatayon lamang ang sa to pabuhi pa mong duha. Paghulat nga naay mabalo ninyo. Nya kamo pong mga kuan pod, mga tiger lock, kabalo mong minyo, ayaw kuhita, kay minyo pa na, hulatag mabalo. Aron dili maka panapaw mga igsuon. Klaro kaya na. Nya karon kay mga Kristiyanos magkahata. That's why we are people of truth. Truth nga wala magagikan sa kalibutan, dili mo'y gitudlo sa kalibutan, but truth nga nagagikan sa Dios. Mobito nang sa second part mga igsuon, second part sa atong ebanghelyo. Magmutan na ta kung sa may kalambigitan na ning second part. Kung sa may second part, di ba nagisgot atong Ginoong Hesus kabahin sa hiya sa bata? Kung dili ta may sama ni ining bata sa pagdawat ato sa gingharian sa Dios, dili ta makasulod ni ini. Ngano man mga igsuon, tanawan ng bata, di ba under formation? Sa ato pa, this truth of Christ, the truth of revelation nga gidala ni Kristo may soon, na isama tagbata, hulmaon ta pag-usab ni ini. Kay kung dili ta mahulma, o maghulma sa atong pagkatao des pagtulunan ni Kristo, di kita kapuyo sa iyahang kamatuoran. Mo binagi pasabutan ng himuon tang Kristiyanos. Unsaon pagkahimo natong Kristiyanos kung maghulma ta sa atong pagkatao, meaning kinaiya, batasan, mga buhat, nga wala mahauyon sa pagtulunan ni Kristo, mahimo ditang Kristiyanos? Dili gyud. Mobita ng mga ginikanan nga nangayog bunyag sa inyong anak. Ngano man inyong pabunyag yun anak, aron mahimong Kristiyanos. Di gyud mahimong Kristiyanos na mga anak ka kung ang ginikanan mismo dili maghimong Kristiyanos sa iyang kauga lingon. Ngano man simple kaayo nga filosofiya in English. You cannot give what you don't have. You cannot give what you don't have. In Latin pa, ara inuntang bright, nimudat quod non habet. Mauna. So unsaon sa usa ka ginikanan nga wala makristiyanos pagtudlog Christianity sa ilang anak. Munang kita, hangtod kumubitan na niung kunyo maisuon, kung nakadumdum mo, our baptismal life, our Christian life is a life of a continuous formation. Ang atong bunyag, kinabuhi sa bunyag, o pagka-Kristiyanos, usa ka mapadayunon nga paghulma sa atoang kinabuhi. Nga magsubay kanunay sa pagtulunan ni Kristo. Mobita ng hinungdan, ngano nga sa ato ang simbahan natay kultura, nga ang mga bata sa binunyagan, nga ginikanan, Kristiyanos, pabunyagan ng daan. Kaya maghulma man na sila silang kinaiya batasan. Munang manaad ang ginikanan. Nga walay buot, ilang anak babunyagan, ilang hulmaon, ang ilang anak ng tudluan, agakon, aron magbansay. Nga mo ba ni gibuhat sa mga ginikanan karon? Munang challenge nato ni tanan mga igsoon, di lang ginikanan, apil ta mga adult Christians to become examples ato mga young. What it means to be a Christian. Tao nga nagpuyo sa kamatuuran sa kaluwasan ni Kristo. Mabitang subok ang pamalandungon mga igsoon, subok ang pamalandungon, nga ang ato mga kabataan o mga batanon, nalibog na sila
sa ilahang kinabuhis pagkabinunyagan. Kaya nga nindot na ta kayo kay atong paeskwelahon. Pero ato po na ito paeskwelahon sa mga tunghaan nga wapod magtudlog Christianity. Kaya ito'y mga eskwela nagtudlog Christianity, di po talahang mapurma. Kaya magpa-eskwela, tas ato mga anak, unang question na to, mauman pila may bayad? Wa man ta mangutan unsay makatunan sa akong anak? Kapag-eskwela man dagoy ka. Di, unsay makatunan? Pero kung mangutan kag pilay bayad, sa to pa, imo dahing gibaligya imong anak. Dili ba? Una malibog na lamang. Ini kamayo, tuduan ang mga bata, 10 commandments. Tahuro nimo imong mama og papa ginikanan. Nya pa eskwelahon nimo eskwelahan kato, oy ipa-DSWD inyong ginikanan. May baron? Munay pangutana ron, are we forming a Christian society? Kitang mga binon yagan. Munang karon mga ison gipahinumduman ta niini. Kaya this is our challenge karon gyung panahona mga igsoon. Ilabi na ang truth of Christ nga hangtod karon ang kalibutan nagdumili pagdawat sa iyang pagtulunan. Gani mismo kita, the only Christian na lamang nga gawa sa Batikan nga nasod. Na ay mga miyong Kristiyanos kunuhay sila apan muuyon anang divorce. Muuyon anang sa pana kanang abortion. Balo mo ng abortion may soon, iyan na practice sa mga pagano. Human offerings alang sa ilang mga gods and goddesses. Mauna. Munang let us stand with our faith mga ison. Karon padayon ta mga Kristiyanos karong panahon. I know it's not easy in our times karong panahon na. But we have to stand tall with our faith. Ug nganong ato ning buhaton mga igsoon, usara hinungdan ani kana og naapapatay pagtuo ani. Kanang naapabas atong nahuna ni ba? Kana bitaw giingon bitaw sa kwan tungod sa kahadlok nga mawala ko ang langit ug kasakit sa impyerno. Sa ato pa nagtuutag na ipadulngan atong kinabuhi. Asa gali na to madunggan ning kana? Kang tungod sa kahadlok nga mawala ko ang langit ug sa kasakit sa impyerno. Asa na to ni madunggan? Na, daghang wa kabalo ni ini. Muna pangadyo na to sa akto sa paghinulsol ini pangumpisal na to. Mo bitaw nanganutang mangumpisal tungod sa kahadlok nga mawala ko ang langit ug maadto ko sa kasakit sa impyerno. Galing lang kay pipila naman pud lamang ng mangumpisal ron. Muna atong ibalik ning timaha mga igsoon sa atong pagpakabuhi matag karon ug unya ibalik nato ning mao nga consciousness nga naay padulngan ang atong kinabuhi. This is one of the truths nga gitudlo ni Kristo nga ang atong pagbiya sa kalibutan nga mamiya man detang tanan dinhi naay padulngan ang atong kinabuhi. Ug mao na ang kalibutan sa kinabuhing dayon. Muna mayson manginaot kita nga sa atong mga pagpaningkamot pagkinabuhi sa pagtulunan ni Kristo sa atong Ginoong Hesus kiniunta mo'y magdala nato ngadto sa pinuy-anan nga iyang gisaad nga atong mahimong puy-an sa kinabuhing dayon ang pinuy-anan sa langit ang gingarian sa atong langitnong Ama. Amen.